Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, kumusta ka mong tanan, no? Nagkaroon din no, atong ipadayon ang laing sumpay ni Sugilanon na sinuwat ni Glenn Pino. Sa dili pa din, no, shout out kay ko, no, kang Amy Alexander, no, from Atlanta, Georgia. Kang James Sabiro, kang Led Segment, o uban pa, no, sa tanan, ng sunod, ang dramahan, no? Shout out nila yung tanan, ang Ping Mapirmi. Nagkaroon, no, dito magdangan, ang sumpay ni naginapos na Sugilanon. Bye-bye, Papa. Part 38. Mga wadang inyong kamingaw, nining ako tarong paglakaw. Nagduda man kong may milagrong nahitabo diha. Ha? Unsang milagro ha, Sing? Unsang milagro ha? Ambot Mayong Ambot ko na sayo, makugrigi. Pero lain gyud ang akong hunahuna. Gibati na kong may dili gyud maayong butang nga nahitabo diha. Sing, Mga kinahanglan kong makauli diha, Grigi. Aron ako masayran kung tinuod ba kining ako pagduda o bunga ba lang kini sa sayo pra kong hunahuna. kung magkinahanglan ka sa kong panabang, Sing, anak kong mutabang nimo, aron nga dili maapektahan ang imong pagpanarbaho diya. Iing na lang ko, ha? Sultihin lang ko kung sa ibot mong ipabuhat ako diri. Aron dili ka na mahasol pa diha o dili na masafer ang akong ang imong pagpanarbaho diha. Sing, naminaw ka ba na ko, Sing? Namati ko ni mo, Grigi. Oh, salamat kung mo ka na. Kaya gusto kong mutabang ni mo, Francing. Kapag nagkakutos ko mahimo, makasaling ka na ako. Kay di igog kong magkatalikod ni mo, Sing. Dili o dili yun. Kay bao lang niya. Teka, Grigi, kung sa akong hukom. Tod kay karohigayon na, naglibog pa ko. Wa pa ko masayod kung unsay angay na kong buhaton. Kaya nabalaga kung unsay akong mahimo kung simba ko. Simba ko lang. Tinuod kining akong mga pagduda. Makikamatay tingali ko. Francing. Oh. Shit. Sa'y buti ang ipasabot sa ipalulti. Para kang kinsa ang muminsahe. Para ba na ako? Damn it. Nga no, may himatikdan na siya naman ni Corina. Kung nasayop man ko nga mo kanibuot niyang ipasabot o tumong. Nga nung wa man siya musulti kung usang butanga ang buot niyang ipasabot. Kung nga nung kinahanglan pa man nga, unya na siya musulti nga rin ako kung may pagsalig pa siya ako. Salam tunon yung kayo ang iyang ipamong. Pero nagtuo ko. Gabahin yung kinikan ko rin na. Kaysa tuno lang sa iyang sinultihan. Sa termino lang nga iyang gigamit. Nga tingali makikamatay siya kung tinuod ang iyang pagduda. Murabag ako na mismo ang iyang gidirekta sa pagpaod na makikamatay siya. Bullshit! Wa ka pa makailan ako, Francine. Wa pa. Ugwa yung kumumpati bisag kamay na lang nga katlok nimo. Wa ugwa yun. Uglabaw pa kung andam ng daan sa tanang higayon nga makikamatay ni bisan kinsa. Bisan pa nimo nga suod ko kuno. Nga higala.
unsa man ko. Nagpraman ko sa akong gipati. Wa man ko makapugong sa akong kaugalingon. Tingali gilain niya hinoon katos pagsabot. Karon lang ako muna nga kung ako pang iyang gisultihan sa ingon. Lainon ganin ako sa pagsabot. Ay, pasaran. Nagmahay na hinoon ko na nga mao ganin akong gipanulting at nagkriki. Nasayop ko. Pero nadahalan ko sa akong emosyon. Kaya putugano. Ngano nga, nining ng labay mga higayon. Lahi naman ang akong impresyon kay Kriki. Murabag. Dili ko gusto magkunahon dili mayong nga to ni Kriki. Doon kay suod kay nako siya. Suod kay may sukad pagyud kaniya to. Dili. Abang ano? Ano? Huwag kay ko kunahuna. Nasayop lang unta ko. Nasayop lang unta ko sa akong hunahuna. Nasayop lang unta ko. Oh, abi ko bag nanguli na mo, Miles, Dudot. Kay si Kuya Tutut laay. Dili ko na siya mo uli. Oh, unsay dili? Unsay dili mo uli? Ha? Dudot? Anila ko din sa inyo, lo. Kung kanahan muli si Miles dito sa amo, siya lang. Dudot? Awala, awa. Dili ko ka na mapauli sa amo, lawi. Dili na ko. Dudot? Naunsas, kuya. Ngano ka na siya? Dodot, nag-istorya na ba yata ha? Nagsabot na ta. Sa din yung gikasabutan ni Kuya La. Ay, Miles, wag kay labot ha. Amora ni Kuya Dodot nimo. Ni, klain ni Lola, si Kuya Dodot ray pakanunog siupaw. Ako dili. Ay, ni mo, Miles, ay, wak ka lang yun, gihapoy buot. Si Lola, may buot naman, good ko. Hilom. Hilom, Miles, ha, hilom. Aw, mohilom. Tingalig unsay kasultis inyong inahan nga. Anhiram mo na ko. Sige na lang, uban na lang tamos inyong pagpauli dito sa inyo. Anila ko, Lola. Si Miles na dito sa ilang mama. Nga naman, jit ka, kuya. Ambot ni mo. Ay, namasok ko. Mutana ra ganita. Muingong ambot. Lipog ko ni mo, kuya, eh. Hala, sige na, Dudot. Manguli na tas inyo. Uban ng tanan mo. Kay makigsulti kog tarong sa inahan ninyo. Wa naman lang yung ka makatawag nga kumatansyang, nga dito ra day ng duha sa imong gipuy-an. Di unta ko mabaw og susi-susi gahain ng duha. Dito ra day na nimo. Unya ingon-ingon pagid ka nga di na kamo ani sa amo. Ni aman lagi ka. Napugos ko sa pag-anis inyo, Corina. Kay dili na gustong mo uli si Dodot dinhis inyo. Ha? Nanugod? Mangutana kag ngano? Suma, nakaatiman ka pa ba nila sa ilang pag-eskwela, ha? Nakapaluab pa ba ka? Wa na, di ba? Gibaliwa na lang nimo sila. Kay ambot kun unsa o kinsay imong giartiman o gikabisihan. Unsa gunang imong gipanulti, ma? Ngano? Nalain ka? Ha? Kadili bagod tinood?
Suma! Nagsugod. Tapod na siya. Di, pagi ako. Ayaw kong talik, di. Nagkawa ka na may batasan. Naunsa naman ka. Uy, batasan ba, uy? Nga may buhaton pa mong tindahan. Nagsulti ba ganit, ha? Naramanggod ng imong tindahan. Manghipos ko, ma. Pangtukason ko na ng mga gipamitay kay maniran ako. Dili kang kasapot? Ay, kuging naanas pagsulti ha, Corina. May igsusulti pa ko nimo nga angay nimong mahibawan. Unsa pa'y angay na kong mahibawan, uy? Sulti na dayon, be, kaya aron mahumanta. Daghan pag-istorya. Unsa man na ba? Naunsa ka na bagyod, Corina? Ha? Nausab ka na gyud. Nausab ka na gyud. Si mama pa yaw. Drama. Oh, nagdrama bitaw. Nagdrama bitaw ko. Pero dili ko maingon ni ini ha, kung wa pa ko'y nahimatik na ni mong sayop. Dili gayon. Unsa ka diha? Unsa ba'y sayop ba? Hilom, ayaw pangulipas. Nakasabot na baya si Dodot kung unas ang butanga nga imong nahimo nga dili maayo. Unsa ko nang imong gipanulti? Sige, iglalag ko, ana, nga unsa ning akong gipanulti. Nagduda na baya si Dodot ninyo ni Gregi. Nakamatikot na baya siya ninyo. Unsa? Oh, ingon sa natukan ka. Ngano, guilty ka ba? Ha? Nagpasabot ba kini nga gikumpirmar nimo ang tanan? Ha, Corina? Tubaga ko! Ha? Uy, Corina, asa ka? Makigsulti pa ko mo. Corina! Diyos ko. Maluoy ka sa akong anak. Maluoy ka ni Corina. Makurin! Naunsa ka? Naunsa mat ka, ma? Uy, nakita siya ni Miles. Ginoo ko. Miles! La! Naunsa man to si mama? Na nagkilak man to. Ha? Nag-away mo si mama, la? Nag-away mo? Ginoo ko. Kawaw. Bisan si Dudot, nagkabatikot ng... No, dili. Dili na ako ni kaya, dili. Makurin! Ma! Si Miles, Mapli ko! Naunsa man ko? ginoo ko. Mapli ko, ma! Ayaw kong disturbo ha, Miles. Pahawa diha. Pero naunsa man ka, be? Kiunsa man ka nilulatan siyang. Di man ka masulti. Miles, day, pahangyo ako. Diyai ko. Ayaw kong tugawa. Diyai ko, Miles. Sulti ko, Kuya Dudot. Naunsa man to si mama ko rin. Nganong sige man ti siya kilak. Sa may naitabo niyo. Ano, ay man ka mangutanan ako. Ato mama, Kuya. itaw. Ako din naghilag nga siya man. At sabay kalibutan ako kung siya hinungdan nga naghilag siya. Karon pa gani ka, musultin na ako nga naghilag siya. Gikan man silang nagistorya si Lula Tansyang. Kalit man niyang gibiyaan si Lula o nagilak siya. Ato pangutanan lula. Ano kung ari man kanako? Sila nagsulti. Rainan ni mo, kuya, uy.
Naina din ni Moy. Na, utro. Ang sabi na kayo ilang istoryahan ni Dulatan siya. Kano may hilak mas mama? Ako ikatubag ni mo, Dudod. Kung nga noog unsa igihilakan sa imong inahan. Pero kamama ko rin nag-istorya, la, yung ni Miles. Ayaw pamugos, Dudod. Basta wa ko'y ikatubag ni mong na unsa tong inahan ni mo. Wa. Lila. Wa ba ko makatugaw ni mo, Sir Franz? Wa, Jake. Dali, lingkod. Salamat, sir. May mo mantingaling, hindi ka nalang matawag na ko, sir. Netas bay. Sige lang, sir. Ganahan mo ko matawag ni mo, sir. Ikaw, gyud. Bitaw, suroy lagi ka. May problema ba? Unsa may ko ikalagad nimo? Kadiyot eh. Panihapon, may pagkaon pa man ko diha. Ayaw na, sir. Mana ko kaon. Nanihapon kong daan sa wapa kumanhi. Pagtarong gani. Lagi, sir. Mana lagi. Tingalig, nauwaw ka lang. Ni mo, sir? Di ko maawaw eh. Gawas ang tingali ko na nakasaka ko ni mo. Bitaw, murag, doon tingali problema da. Mao nga nasuroy ka. Unsa may ako ikalagad nimo? Ha, Jake? Kung problema ang isgutan, sir, wa man tao ning kalibutan nga way problema, di ba? Tinood na. Kung mao, unsa may akong ikatabang nimo anang imong problema? Bitaw, Sir Franz, wa ko man aron musumpong o magpatabang nimo sa akong problema. Kaya na ako ni. Kung mao, unsa man dituyo nimo? Bahay ni Miss Rian? Mao ba? Dili, Sir Franz. Gusto lang akong mahatag sa akong simpatiya nimo. O di man tingali ko magasulbad ko sa iyong problema. Pero sa pamasin nga, makahupay-hupay ko sa gamay na nang imo karong problema. Ikaw gud, Jake. Okay naman gud ko. Okay ra gud ko. Okay na kung biliban mo, Sir Roy. Kay bisan usa ka problemado. Mantingog yapon ka nga mapahiyom. O moingon nga okay ra ka. Bisan tuon tingali, hapit na di mo makaya. Jake. Nasahid kong ikaw ang nagilusaran ng imong gabangan, sir. O kinahanglan ka o ikasulti-sulti. Salamat. Salamat sa simpatiya, Jake. Kamo na, Miss Rian. O sa tanan mo mga kauban sa kompanya nga ipagkitag simpatiya din ako. Dako kayo nga akong pasalamat sa Ginoo nga nahimo mong kabahin sa akong pagpanarbaho din sa Cebu. Nga nahimo mong kabahin sa akong kinabuhi. Nakausap kayo ang among pasalamat sa magagahom, Sir Franz. Nga nakabaton mig usakay gala nga sama nimo. Nga tinuuray yun nga mubati sa usakay gala. O kung dili mo lainon sa pagsabot, Sir Franz, sagpital ko. Sultihan ko kung usay ako ikatabang nimo. Alang sa kasulbaran ang imong problema. Sultihan ko, Sir Franz. Dito di ka sayang giabangan gabi Jake. Oo, Miss Rian. Kay naluoy ko ni Sir Franz, Kay kinakita na ko niya din sa tabuan. Kano na lang ako siyang makita nga murag wa siyang kaugalingon. Gani, di pa higayon nga apit siya marisga siya. Apit siya mapiit sa masyan sa among area. Murag blanco. Blanco siya itong higayon na. Mayo kay nakalinggat na yun ko o ako sinatapik. Kinuo ko. Mao ba, Jake? Oh, Miss. Nahuna bitaw ako.
O nakapangutana ko sa kong kaugalingon. Kung nganong di mo musugot ang kumpanya nga muli si Sir Franz, si Pilal Kadlaw. Nga, di naman unta kayo busy ng panahon na. Mausap na ako gikalibgan nila, Jake. Ang buta na nila eh. Bitaw. Nakita naman ni Sir Franz, Miss Diane? Wa ko makakita niya ron nga may duty. Ha? Wala siya mag-duty? Wa ko makakita. Nag-inquire bitaw ko sa guard on duty, dili pa lang dugay. 8:33 na good. Wa pa gid siya. Medyo oras na siyang late kung mo duty pa. Uy, nga mo ka. Basta ito rin problema. Ato ka tawagan. After na ko maka-inquire sa guard, may diretso ko tawag sa iyang phone. Dili makontak. Basta na. Unsa ka kung magsusi kung Sir Franz ito sa iyang gibangan, miss? Maayo ka, Jake? Maniguro lang ta. Kay siya ba taong usa ang nagpuyo dito sa iyang gibangan? My God. Susiha ka dito, Jake. Katingali kung sa rason nga nung wa siya maka-duty ron. Tingali kung simba kong may nahitabo niya. Si Pagwin taon, ipalayo lang ta, miss. Ipalayo lang ta. Sa baning na nawag ba? Uy, wala ining una na kong phone. I-off ko dahil kinayaron, dili magkatawag sa Francine. Diya sa bago na kong unit na nawag sa Corina. Wanilain, ibati na sab sa kamingaw na ko. Mubangon ko na ni Skama. Hello, Corina. Hello. Hello, love. Di ba ako kung anong mitawag ka? Gibati ka sa kamingaw na ko, no? Di ba? Tito Grigi, ikaw ba ni? Oh. Tingog dito, Dot. Siya kin mitawag. Shit! Hello? Tito Grigi? Hello? Damn it! Kinsa'y nagkuha diri sa akong cellphone nga gi-charge? Kinsa? Animal? Dodot? Miles? Dodot! Hide mo! Miles! Dodot! Miles! Iyo mo ni Dodot og Miles. Ha? Nagtugway sa mga kanding. Nagbakiros ka ba? Asa sila napita nagtugoy sa mga kanding o nagbakero sa kabaw, ma? Ay abot lang. Wa ko mahibaw. Puset! Kipalagot ko ini mga bata, ah! Naunsa ka? Usa gipalagot ka nila. Kay giunsa ka man di ay nila. Ang akong cellphone nga gi-charge, ma. Wa na sa akong gisaksakan nga outlet. Gikuha gitong Dodot og Miles. Ilang gihilabtan. Nakasiguro kang ilang gihilabtan. Tingali ba yang ikaw ray nalimot kung di ini mo mabutang? Hilo mo, oy. Mulaban ka gidug diretso ang mga apo ni mo da. Kanyahay rang nag-abusar ug wa na sila respeto nako kay imong gispoiled. Unsa? Usay mo laban ko nila, ha? Unya to mo laban ko. Unsa may sayop na ko, ana? Kung wa sila makahimo og dili maayo. Asam day ko mo laban. Sa taong naghatag og buwisit sa atong pamilya. Mauba ko rin, ha? Ma, Hi naman ni Kuya Dudot magbakiros ka ba, oy? Nawagtang ng lakalit. Eh, naara ang kabaw. Pero wa si Kuya. Kuya! Kuya Dudot! Kuya! Hoy! Kabaw! Asa man si Kuya? Kamura may nagkuyog. Laruhat dihag tubag, uy! Sige, Sige lang ka, anak da. Asa si Kuya ba? Asa pa? Miles! Miles!
Lola Tansyang. La, pakinay laoy kay malamba ka. Sugaton ta ka. Hayos ba ni mong maguan? Hahain. Kuya Dudut, ambot lang. Kalit man lang tugtawa. Ngano di Ayla? Oy, asa man ha? Wa ka magkuha sa cellphone ni mama ni mo, Corina, nga gi-charge. Oh? Sakang mama nga cellphone? Waman. Dili man to. Ako. Naamang kuya akong cellphone. Kun mao, basig si Kuya Dudut ni mo ang nag-uha. Ambot lang. Wa ko kay Pao. Pero, naan naman po na siya cellphone good. Ay, kining abuha. Kung siya magani ang nagkuha sa cellphone ni mama mo, Corina, nangita lang yun siya problema. Ha? Kay ngano di Ayla? Ngano lang? Patay. Nakasiguro kung dong griging nga si Dudot tong may tawag sa imong cellphone dong. Okay, nagtukang si Corina ang may tawag kay nakita lagi ni mo ang iyangan. Imo pong gidubag. Kapila ba ko mubalik-balik kong istorya ni mo? Nga si Dudot lagi ang mitawag nako. Gamit ang cellphone ni Corina. Kapila ba, Pyot? Oh, depende ni mo dong griging kung kapila oy. Armani mo. So, palagutong ba yun ni mo? Relax lang. Kalma lang. Padulong naman bito dito sa ilang Corina kita. Ikaw lang ang mulahos dito sa Corina, ha? Pagpaabot ko mo sa auto. Basta sultihin siya nga makigsulti ko niya. Importante kayo. Ano si Kapyot? Kuan, mingisi ko. Mingisi ka karon. Mingisi bitaw ko dong. Hilom! Bug. Pyot! May kanta ko dong. Ang yugog palaguta, ha? Ayaw yugog palaguta. Kaya pa di ka masuko dong. Hapit na! Ako yun. Hapit na rin ka di masuko dong. Banghag naman kayo. Unsa na gyud ka masuko ka dong, no? Aso-aso mo tingaling ilog ni mo dong. Sa itong gisulti mo? Ha? Unsa itong gisulti mo? Minaw ba ka dong? Kadong ugunta ka? Unsa itong gisulti mo? Mingon ko dong nga. Igno na ko sa Corina nga. Magkikita kung magkikisulti ka niya karon dayon. Dili ba mo na imugurto gisugod ako dong grigay, ha? Dili ba dong? Ara man ding cellphone ni mo sa tindahan gi-charge, Corina. Ha? Unsay naara diha Matansiyang? Usa man di ay ni. Tanawa. Naara lagi na diha. Ay, kayo unsa man ding akong giingon. Ni ara dire. Di man na nimo makit ima. Diha. Gisaks-saks outlet. Ambi. Kawa ba ni mo'y batasan ko rin na, oy? Gidritso man lang ni mo glonggob ang imong cellphone. Noon sa ka man. O sa may problema ni mo? Tigarig, ikaw ang nagkuha ini dito sa taas, ma. Kaya wa man ko makaalinggat ni Dudot kami ani sa tindahan. Oo, noon siya ka? Yabag ka? Hasta ko imong iapil o pasangil. Usaon ko man ang cellphone ni mo. Ay, sorry, ma. Sorry. Sayon ka lang kayo mo ingog sorry. Nakapasakit ka na. Ma, sorry lagi. Kung dili si Miles ang nagkuha ini dito sa taas, si Dodot nagginagwa na ilain. Nausa naman hinuon ko ini, eh. Napwisit naman hinuon ko. Ayo! Ayun lang! Ayong sabat ko, oy! Si Apil. Uy, tawo! Naunsa man yung tawanan nga may alin naman sa sabay. Ayo! Ni ara pa si Mama Tansyang. Ayong sabat ko, Musamot oy! kat si Mama ini. Musamot kat siya.
Suray ko rin. Wala ko kabalo. Nabilis ng tansang, oy. Sabay tuyo ni mo? Ha? Kisugo ka na sa ni Greggy? Ha? Mao pa? May lain pa. Oo, ay. Makikita ko sa nimo kung dayon. Kaya may importante ko na mo istoryahan. Nanawag mo ta siya nimo, pero dili man kuno ka makuntak mong yakong gipaanhiday. Ingna siya nga dili ko makalakaw karon. Mutawag ra ko niya. Importante magud ko kayo iyang pag-istoryahan sa imo. Basta! Ingna siya nga dili ko makalakaw. Dili! Salamat kami patuura si Apyot na ako. Mamugos gidun ta siya. Kaya importante gid kayo ang pakiksultihan ni Greggy na ako. Oh, uy, si Mama Tansyang. Mitanaw siya na ako. Lain o salabtunon kayo ang iyang tinanawan nga rin ako. Ingon sa dili ko makaharong. Matansyang? Igo lang siyang mitanaw na ako mitiritsog takaw. Nagkasabot ko kung sa'y naasayang muna. Di na rin ako magwanta. Dili na. Shit! Wa ba mo sa sulti, Apyot? Nga importante kayo nga pakigsultihan ako niya karon? Ay, nalagi ko ng tansang dugrig eh. Nakabati ko gari ko alaan kayo tinanawan ng tansang na ko. Uy! Nagaingon ko na kong kagalingon dugrig no? Nga, patay yung kaayos ng tansang na ko ba? Ay, ag-imor cellphone nagangulo ba? Si Francine. Uy, ala, si Francine mo ito may tawag lang. Hello? Hello, Sing. Hello? Greggy? Sing, musta? May mo ba nga magkita ta? Ha? Kaya nga no, nauli na ba ka, Francine? Nauli ka na ba? Kung mauli ko, puhon. Ikaw, Gyud. Abi na mo na anak ko rin, ha? Oo. Dawi ko kang manulti, murag ni anak ka diri. Wa pa. Wag yung i-approve sa company until now ang akong gi-file nga leave. Abot kung ngano o unsay hinungdan? Kadili naman unta kayo may basis trabaho. Mau ba? Ngano man kuno, sa may ilang rason diha. Kuan, wag ko may bawo kung ngano. Murabag, may taga-opisina gyud o kinsa ba ka sa amo mga labaw nga mibabag nga mo leave ko. Uy. Pero sige lang, may problema. Sa madugay o sa madali. Basin next year, maka-uli tingali ko diha sa ato. Next year. Okay. Okay, sab, kung next year na, Francine, no? Paibawalan niya ko, kung wari na ka, ha? Kay, sugaton ta ka. Sugaton ta na yung kadiha, iniguli ni mo. Sugaton na ka, Grundalya. Grundalya yun? Oo, sa may gusto ni mo, mag-fiesta ta? Kinsara ko rin taon kung ingnon ana, Greg. Basta nga, ang ako nga kung mauli na ko diha, ikaw mo'y unahon ako sa pagpakikita. Okay, Sing. Wag na problema. Sugato ta ka spare ni guli ni mo. Magdagog bandas pagsugat ni mo. Sa pag-welcome ni mo. Aron maligri ta. Ayaw pa makaka, Dodot. Sulti sa tinuod. Ikaw ba ang nagkuha sa kong cellphone nga gicharge din sa sud sabay? Ikaw ba? Ganon di makamutuo nga ako magkuha. Ganon ako mag-iwan pa sa ngindan, mama ko rin. Nga dili man ako. Dili ako. Buhi ka gyud kaayog bakak da, Dodot.
Sukad ka lang makaeskwela dito sa lungsod, bakakon ka na kaayo. Dako ka na kaayo kausaban. Dili ka na mabangbang sa imong kabakakon. Oras nga ako mapamatud-an nga na makakanako. Makita gyud nimo. Makita gyud nimo. Luya ni Kuya. Lola, uy. Siya gigipasangin ni Mama nga nakuha siyang cellphone. Dili magkaha ikaw ang nagkuha, Miles. Dili la, uy. Saon gud na ko ang cellphone ni Mama. Dili magkaha ikaw. Dili. Dili laki la. Dili magkaha ikaw. Di way problema. Pero la, murag si Kuya Dudut man gid ang nakuha sa cellphone ni Mama. Unsa? Nakasiguro ka? Kay dili man ikaw. Dili pud ako. Ang angman pud og si Mama ko rin nga siya may nangita siyang cellphone. Unsa man ron? Ang akong cellphone lang, nga sa akong bulsa. Naay nang nawag, basin si Papa Francine. Nahala, kuha sa imong bulsa og tubaga. Kay basin tuod si Papa mo, Francine. Katiyot la. Uy, dili day si Papa. Si Tito Kitty ay Lola. Tubaga. Sige na. Hola. Hello, Tito Cracky. Hello. Hello, Miles. Saturday maron. Way klase. Tito, wa. May noon, aron nga makarelax po mo sa Dudot after sa 5 days classes. Mao gyud Tito. Mi, tabang-tabang sad mi diri sa buhaton sa bay. Nagtugway mi sa mga kanding, sa kabaw, o nang labapot. Good. Very good yung kay Miles. Yun na. Ano man, may mo bang makasulti na ko sa makadiot si Mama ni Mokorina? Makiksulti kang Mama, Tito? Unta. Kay nanawag man gud sa Papa ni mo Francing, dili pa kay midugay nga nakasulti. Nanawag day si Papa Francing nimo, Tito? Oo, nanawag. O may buot siyang ipaabot ni Mama ni mo. Ngano wa mas siya mo dito tawag ni Mama? Diha pa man miagi nimo. Aha. Kuan, kining karon ay ko nung off ang iyang phone. Dili ko rin makontak. Maubitaw nga, di asab ko manawag ni mo kay pagtawag na ko sa unit ni Mama Mokorina, unattended man. Oo, kay nawa man to ganiyang niyang cellphone. Pero nakita na diri sa tindahan. Mao ba? Sa to, nawa ang iyang cellphone pero nakita na? Tito. Uy, ganun nawa man? Ambot lang. Ihatag na ng Mama mo ko rin ang cellphone, Miles. Makiksulti man ka siya ni Mama mo ko rin. Hola? Miles, si Lola Tad siyang tunay mo? Tito. Kadiyo, Tito, ha? Kaya ako ni ihatag ni Mama ko rin ang cellphone aron makasulti mo. Sige, Miles. Huwag inaday si Lola ni mo tansiyang nga may gipasulti si Papa ninyo Francing nako nga to ni Mama ni mo. Kay wa siya kini makakontak. Sulti siya, Miles. Kinsa man dito mitawag sa cellphone ni Miles la. Kanong gyadto man to niya ni Mama Corina. Si Tito Greg ninyo, Dodo. Kun mao. Ariyo na ko si Mama la. Ako siya panidaan nga nakiksultin Tito Greg. Dodo. Masay tuyo ni mo. Anong itawag ka man o din ipagod sa cellphone ni Miles? Ay, kaya di naman makontak ang imong phone. Sabay tuyo. Tinuod pang nanawag mo si Francine. Kung may buot siyang ipasulti. Mayong pagbuminaw sa Tinuod nga na Francing nako. Pero lain kini nga kung tuyo ni mo. May mo pagmusulti kag direksyon. Di asi mamatan siyang sa bahay. Nga may hisab ta na bahay nato. Punaan pagdidudod kami na matikda na sab. May dugang lang ko anang imong gisulti nako. Bahay ni Dudot. Ha? Unsa ka na?
Mitawag siya na kung gamit ang imong cellphone. Then akong natubag. Sa pagtuo nga ikaw ang mitawag. Pastilan. Saan mo naman ang ninato, Greggy? Di ka rin musulti si Dudut ini nga to ni Francine. Saan mo nato ini? Klaro ha na kung... Oh, kinsa na? Corina, ang kalit na ganawa. Sa'y problema. May namati sa akong pagpakigsulti ni mo, Greggy. Kinsa? Kinsa, Corina? Bullshit! Salay problema do. Hilom na! Wala ko gusto ko dong. Ito na nagani ko. Di ko makatugot apyot na may makaamong sa among relasyon ni Corina. May tabo ng may tabo! Salan dong Greggy. Og sunda ang ubang pangsungpay ning naginapos nga sunggilanon. Bye-bye, Papa. O pinong dito no, og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkananayong pagpaminaw.